Usa pa tayo usang samdan sa managlahing operasyon kontra illegal nga droga sa Cagayan de Oro City. Ang dugang detalye sa to sa report ni Cyril Chavez. Live, Cyril. Yes, Real, giingong kagawad sa usa ka barangay sa Maging Lanao del Sur ang samdan human nakigpinisilay sa otoridad atol sa drug bypass operation. Samtang laing drug personality sab ang patay human matud pa misukol sa mga operatiba. Maaksyon ang nahitabong bypass operation sa Masterson Avenue, Barangay Upper Carmen, Cagayan de Oro City. Human sa nahitabong shootout atol sa bypass operation Sabado sa buntag. Target sa mong operasyon si Muammar Habib alias Caballo. Napalitan ang sospek og usa ka sasay sa Cebu. Bugti ang 1,000 pesos nga mark money ug sa aktong dakpo na kini, kalit kini nagpabuto sa iyang pusil ang kauban sa sospek. Aduna pay ginukuray nga nahitabo apan nadakpan ra ang sospek diyang naigo kini sa iyahang kamot rason nga nahunong kini sa pagmaneho. Samtang ang kauban niini nga armado nakaambak sa sakyanan ug nakaikyas. Nagpabuto, luckily wala makaigo sa ato ang mga operatiba kay mao man say pag padagan dayon ni alias Caballo mutong na outbalance pud ang iyang kauban og ni return fire ang atong tropa og sa pag return fire na niresulta kanino nga na flat ang iyang ligid. Nakuha sa posisyon sa dinakpan ang laing upat ka mga dagkong pakete sa Cebu nga mobalor sa 136,000 pesos. Gidala kini gilayon sa ospital. Ang dinakpan giingong usasab ka barangay kagawad sa Magiling Lanao del Sur. Padayon pasab nga ginapangita ang nakaikyas nga kauban sa mong sospek. Namin nakuha niya nga ID no nga kagawad siya sa barangay kagawad sa usa ka barangay sa Maging Lanao del Sur. Pero amo pagid kaning sutaon no kung unsa ka tinuod kay dali ra man gud magbuhat-buhat og ID, so ato pang sutaon gud i-check pa nato sa atong DILG. Samtang sa laing operasyon nga gihimo sa Regional Drug Enforcement Unit 10, patay si Mark Gumal, residente sa Barangay Kauswagan, human misukol kuno atol sa bypass operation sa Zone 9 Anahawon, Barangay Bulwa. Sigun pa, nabantayan kuno sa sospek nga pulis ang iyang katransaksyon, rason nga mihulbot kini sa iyang .45 nga pusil, apan naunhan kini og pabuto sa backup police. Na-recover sa crime scene ang usa ka pakete sa Cebu, mark money ug armas sa sospek. Legal kasong paglapas sa RA 9165 ang ipasaka batok sa nadakpan na sospek, samtang ginasubay pasab sa PIDEA ang identifikasyon sa nakaikyas nga kauban niini. Sanglit kani ang suspect ang ilang paghimuan og follow-up operation. Real. Okay, daghang salamat Cyril Chavez.